Mga vendor sa Mandawi City giseminar sa Bangko Sentral ng Pilipinas kabahin sa piki nga kwarta o paagi nga dili mabiktima nini. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Gawas ni inilan usasab sa katuyuan sa Bangko Sentral ng Pilipinas silang gilusad nga piso caravan kining pagpailis o pagpa-exchange sa mga mutilated nga mga coins o mga paper bills. Sa Mandawi City Public Market gihimo ang piso caravan sa taga BSP. Gipahigayon kini kay sentro sa komersyo ang dapit kundi mahitabo kanunay ang pagbinayluay sa kwarta. Dunay orientation sa mga vendors mahitungod sa financial literacy. Gitudluan sila sa pamaagi pag-ila og counterfeit o peke nga kwarta. Tambag nila kung makadawat og kadudahan nga pekeng kwarta ang tindera, taguan kini, muhatag og acknowledgement receipt sa buyer, dayon ipasusi ang kwarta sa taga BSP. Apan kung masuta nga tinuod ra di ay kini nga kwarta, ilisan ra ang customer niini. Nag-set up sab og booth ang BSP sa pagpapailis og kwarta. Target nila ang makaraan nga sinsiyo og kwartang papel katong nagisi, nabasa bakaha o kadtong nasunog. Kaganiha daghang nagpailis og kwarta sama nining babay nga nakalimtan ang kwarta sa dugayng panahon nga nagdikit-dikit og nagisi na. Nakalimtan dito sa pitaka. Oo, niya. Ayun, ma'am. Ano niya, kanang akong nakitaan. Pagkabantay nimo sa insurance kwarta. Muna na siya, nangalata na. Laing nagpailis, kining babae nga dunay tindahan nga nakahipos og ubay-ubay nga daan na kaayong itsura sa mga paper bills gikan nasab sa mga customer niya. Kung mga bata, ako moingon dito nga, dilok mo daw itong mga gisi. Pero mga guwang-guwang gani, ako na dawaton nga, may kung balipad ba. Matod sa BSP, dunay tulo ka requirements sa pag-ilis sa mutilated nga paper bills. Una, kung doon na pa'y nahabilin nga 60% sa tibuok gidakon sa kwarta, kung doon ay bisan gamayng parte man lang sa signature nga nabutang sa bill, o kung anaa pa ang security thread. So kinahanglan na siya nga kani siyang tulo ka requirements intact sa papel. So kung wala na, dili tawag. Kung wala Duhara. absence of one, dili na mailisan ang atuon nga mutilated nga mga notes. Ang dawaton ra hinuon kining new generation series nga kwartang papel karon ug dili na ilisan katong karaan na kaayo og na demonetize na pananglit bagong lipunan paper bills nga wa nagyoy bili. Pahinumdum lang sa taga BSP na itong gusto magpailis sa ilang mga mutilated coins o mga bills. Ato ipakita karon kini ra mga NGC o mga banknotes nga baguhay ra nga na-issue so kada tuig 2010. Ato ipakita kaninyo lan pipila sa mga banknotes pananglit kining mutilated nga 20 nga bill nga dunay gamayng gisi. Pwede pa gyud ni pailisan sa mga bangko tungod kang ilang mang yung requirement 60% sa gidakon sa papel ana apa ug napa ang signature duhan man ni ka signatures dire sa presidente ug sa BSP governor ug napa ang security thread di na sa usa ka 50 pesos lan nga atong nahulaman nga medyo hugaw na gyud ug di na kayo maitsura so pwede ning pailisan sa BSP piso caravan o ingon man sa mga bangko diha kini ra mga new generation ha ang pwede ilisan sama pananglit do na tay karaan kay nga old banknote ni inilan katong karaan nga 20 release ni siya 1985 di ni siya pwedeng dawaton demonetized na ni siya o buot pasabot wala na bili ganina na do na say nag-uli unta or magpailis unta og bagong lipunan banknote di sa ni pwedeng pailisan karon kay demonetized naman karon so kini rang bag-o nga mga banknotes, mga bills, ingon man coins ang pwedeng mailisan sa BSP Piso Caravans ugmang adlaw do na pay dito diha sa Mandawi Public Market Land ug sa moabot pa ipahibaw ra ni nila ang schedule sa lain-lain nga mga LGUs kung di makalugar sa BSP Piso Caravans mamahimo sab kunulan adto mismo sa nagkadaihan nilang mga bangko magpailis sa kwarta ug ato ning hipuson sa pagkakaron mao kanang latest gikan dinhi sa Gawas Lan. Okay, daghang salamat Nico Sereno.